Samtang mga ospital sa Rion at lakip ng Sugbo, gipabo sa Code White o Heightened Alert tungod sa coronavirus. Samtang giklaro sa DOH nga dili angayang magpanik ang mga tao tungod kay wapay kaso sa novela coronavirus on INCOV nga niya diri Sugbo. Ano yung report? Sukad atong Enero 21, gipaubos na sa Code White ang mga DOH hospitals nunod sa isyu sa coronavirus. Kini aron siguradong maatiman dayon kung ugaling adunay kaso sa gikadlokang balatian. Giklaro sab sa DOH nga adunay giandam nga pasilidad nga maatiman sa ingon ini nga sakit. We have surveillance systems in place, and among those, the influenza-like illnesses surveillance, and likewise the SARI surveillance. Samtang giklaro sa DOH nga direct flight gikan sa China ang gisakyan sa 5 anyos nga nagpositibo sa coronavirus. Wa kini ma-detect sa thermal scanner sa airport ug nakaadto pa sa usa ka establishmento nga ilang gisak-an. Nadiskubrihan na lang dihang midangop sa pribadong tambalanan ang inahan sa bata. Gimonitor sa health officials ang mga taong kauban sa gipuy-an sa bata apan way nagpakita nga timailhan sa sakit. The mother has been negative since day one. So we just confined the mother because 5-year-old boy, may hahanap talaga yan ng nanay. So, and also, siya yung pinaka-close contact ng bata. Ang gisakyan usab nga eroplano direct flight sa China ug Sugbo apan wa na ma-trace ang mga pasahero nga kauban sa bata. Sukway sa migawas nga report nga usa ka local airline ang gisakyan nini. Ang 12 ka mga tawo nga napil sa monitoring mao kadto mga health personnel nga nagatiman sa bata. It's a smaller plane, so we actually calculated that there could be 21 people that we might have to monitor. No? However, as we mentioned, matagal na to, it's more than 1 week. So useless na mag-contact tracing tayo because if these people actually were infected, we would now be seeing them na in our usual reporting units like the hospitals. Giklaro sa DOH nga way kaso sa novela coronavirus o INCOV sa rehiyon tungod kay generic corona raman ang mitakboy sa bata. Gawas lang kung mogawas na ang confirmatory result gikan sa Australia. Anaa pa sa isolation area ang bata kinsa maayo na ang kahimtang ug wa usab matakdi ang iyang inahan. Ang advice ng Manila is the latest we could expect a result would be before the weekend. So hopefully by Friday or Saturday morning. Kauban si Marlon Milgaso, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.